lihok mo palang nabulabog lamig sa ilawom sa kahoy samtang nagtagay mi. Ikaw may diretsyo sa kwarto ni Migo, ilingi gud nimo ikaw na ni guro. Human mi tago ka buo kagwa mi kita unsa kahay tuyo nimo unsa gud ka. Ang ako ang buda tuyo kwarta apan sayo ko pagkaahaga ba. Ikawat ni mong brief sa imong kumpare, ikaw nasakpan na mo pagkagabi. Ikawat ni mong brief na sokos kumare, kayang uban nga brief wala pa nalabhe. Ikawat ni mong brief sa imong kumpare, ikaw nasakpan na mo pagkagabi. Ikawat ni mong brief na sokos kumare, kayang uban nga brief wala pa nalabhe. Unsay tuyo mo nga nung gikawat mo nga kadtong brief ni Migo na lustred naman to. Og ang tubag nimo himo ang kapo, pero dili ko mo sa istorya nimo. Imposible nga lalaki man ka, ang brief pa ni pare ang gipantasya. Isimot mo pa og nagpamaak ka, ang panty ni Mare wa gyud nimo labte. Ikawat nimo brief sa imong kumpare, ikaw nasakpan na mo pagkagabi. Ikawat nimo brief na